kung si Maria nataw pa karong panahona nga uso na kaayo ang social media, unsa kay mahitabo niya? Usa ni siya sa mga mo viral sa social media kay makapalipay man ang makapalipay karon maoy mo viral sa social media. Kamo nakapalipay ba mo? Adi mo mo viral. Muna daghan kayong pamaagi aron makalipay na ay kalibutanon na asay Diosnon niya. Ang mas kusog jud kay karon na mo viral sa social media kana gyung kalibutanon nga kalipay. Pero kanang mga Diosnon nga kuan kalipay murag hinay kayo ang iyang pagka-viral sa social media. Pero naagi hapon na bitaw nga daghan mang malipay aning atong humili, kining atong pagwali. Amo viral sad after mga one day moabot sa mga 20 ngadto 30,000 ang mo view. Pero adto kadtong nagbilangkad or kadtong naang mga laway-laway, wala pay 30 minutes wa na minilyon na ang mo view. Kay kalibutanon man to, anha ka ng mga violence kanang pinatianay, kusog ang iyang daghang mo interest ba. Pero kung maghisgot ang malungtaron na kalipay, malungtaron ba kanang kalipay nga dili mawa, mas malungtaron ang kalipay sa Diosnon nga kalipay kaysa kalibutanon nga kalipay. Bulungtad ba? Sabot dili dayon mahanaw. Kumusta maron ang inyong kalipay? Malungtaron o lumalabay? Mura mamog na nga matay. Unsa man ang lumalabay nga kalipay? Kana bang malipay kay kabuntag, ikaudto, suko na sad ka, magyaw-yaw na sad ka ikagabi, nya ugma na sad, lipay na sad ka, or inigmata nimo, kusmod kay kagnaw, nya inikaudto, katawa na sad ka, ikagabi na malikas na sad. Mo na siya gitawag og kalibutanong kalipay. Nya unsa maroy makalipay ninyo, kanang mulungtad o lumalabay? Mulungtad. Nagkusmod man gina inyong nang mulungtad. Nakaron unsaon man pag kabot niini nganong si Maria nagdalaman og Diosnong kalipay. Ang una gyud tungod kay si Maria way gikahadlukan gawas lang sa Ginoo. Usa ra jud iyang gikahadlukan ang pagsupak sa Ginoo. Tiaw mo kana nibakta siya gikan sa Nazaret sa iyang balay ngadto sa balay ni Zacarias og ni Elizabeth didto sa Jerusalem. Kalayo ana. Akong gi-click sa Google kay Google maroy bright kayo. In general lang, from Nazareth to Jerusalem, 148 kilometers. Kung lakawon, kung nag-straight, moabot og mga 30 ka oras. Kinsa man sa mula ka og 30 ka oras ka, no? Na dito dool sa balay ni Zacarias og ni Isabel, pag adto namo kanang mo adto kag hulilan, naa ditoy tuburan kay mga few meters na lang gikan sa balay nilang Zacarias og ni Isabel tuay tuburan nga hangtod karon gatubod pa na didto kuno ni pahuway si Maria og niinom og tubig tungod kay layo kayo iyang panaw.
Karon daghan kay mo inom didto kay aron sa kuno sila maayo. Kan kita kusog lagi kita mo pahimos, no? Ni kani makaayo ni inom sa ka. Pero wa sila kasabot nga ang pasabot ato inig inom nimo sunda ang gibuhat ni Maria. Ana. So wa siya kahadlok. Kamo na pa mo'y kahadlok ron? Naawa. Digin mo magdaag kalipay nga malungtaron. Hadlok kang sana binuangan, hadlok kang mapobre, kandaghan ing kahadlok, labaw tanan hadlok kang mamatay. Di gyud ka magdaag kalipay. Si Maria way kahadlok. Ana. Ikaduha, ang gidala ni Maria mao ang iyang gugma sa Ginoo. Dili gugma sa iyang kaugalingon, gugma sa Ginoo. Natural ra sad na siya nga mawa ang atong kahadlok basta nahigugma tas Ginoo, dili sa atong kaugalingon. Kanus aman musugod ning mga kahadlok kanang mahigugma na kas imong kaugalingon. Giling niya imong tupad. Ay mura ra bag natuog na ing na nganong gaduka-duka makakisa may imong gihigugma ang Ginoo o imong kaugalingon. Bitaw ing na siya kisa may imong gihigugma ang Ginoo o kaugalingon. Mingon gina siya ang duha, dili pwede. Ang sakto ana ang iya jong gihigugma ang iyang kaugalingon. Kinsa maning tao nga nahigugma sa Ginoo, ang naa sa iyang hunahuna, ang nag-una gyud mao ang pag-alagad sa iyang isig katao. Service to others. Kaning nahigugmas kaugalingon, ang iyang gihunahuna, ang iyang safety, ang iyang kaugalingon. Karon kinsa may gusto nimong hatagan og maayong sitwasyon, ang imong isig katao o imong kaugalingon? Kana kaklaro ana. Kung mangiskis ka sa imong kilay, kinsa may imong gitagaan og maayong kahimtang, imong isig katao o imong kaugalingon? Kana ginagmay ra na nga pangutana pero muhatag na nagdako kayong kwan. Ang imo rong kwarta, para unsa man ang imong kwarta? Para sa imong isig katao o imong kaugalingon? Sige, una-una. Kanang imong balay rong gihimo. Para unsa man ang balaya? Para sa imong kaugalingong kaayuhan o sa imong silingan? Kana kaklaro ana. Mao na si Maria, ang iyang pag-adto mao ang pag-alagad ni Isabel nga iyang igagaw. Kay si Isabel tiguang na kaayo, tingali mga 70 na tukapin ang edad, na mabdos. Lisod kay paglihok-lihok aning tiguang nga mamabdos. Lingi aragon ng imong tupad diha nga medyo 70 na ang edad or dool-dool. Pangutan aing na gusto pa kang mamabdos. mo ditso nagbalibro, simbako intawon, simbako. Pero ang saon man yung namabdos man, si Maria nakakita ni ana, pero siya mabdos pud siya, pero batanon lang. So pareha sila, pulos mabdos, pulos atimanonon. Pero si Maria, gikalimtan niya ang iyang pagkamabdos, tungod kay batanon man siya, gisiguro niya atiman ang tiguang niyang igagaw nga mabdos pod. Kita pulos man ta pobre. Kusog man kay tanang moingon, ako pobre, ikaw pobre. Pero makaalagad ba ka sa laing pobre? Malimtan ba nimo ang imong pagkapobre aron ialagad nimo sa imong isig ka pobre? Kana mo na pangutana. Kay kusog man kay ta mo subay-subay. Ngigagod parihar gud ming pobre. Ana, huna-huna. Panalitan karon pulos ta pobre niya mamaligyag slots padersiano. Mopalit ka dili. Depende na nimo. O wing ka, ako mo palit may manginang simbahan kay sige nagkulikta. Ako noon diri lisod mo gani ko di kong palit kansita na. Aw nara nimo. Kung ang imong kaugalingon mo imong hunahon-hunahon, yes, pulos ta pobre. Pero daghan kay namalit nga mga pobre sa atong mga slots. Di lang ko ka-report karon kay ato pang subayonon. Iusa na lang nato og
pilagi atong nadawat nga slot sa MMPP or pila say atong gasto mga ugma tingali basig masubay na nato. Mao na siya magsigig kwintas kaugalingon ang mga tao nga nahigugma sa kaugalingon. Pero ang taong nahigugma sa Ginoo magsigig hunahuna unsay iyang mabuhat alang sa iyang isig katao. Nya dayon ang ikatulo nga gidaan ni Maria, nagdala siya sa maayong balita. Maayong balita, dili daotang balita. Kay kamo kusog masan mo mamisita hasta sad ako aron lang manglibak, no? Aron lang mo libak, so kay mo bisita hastang silingan suroy-suroyon kay manglibak yun, buwa-buwa yung bakbag panglibak. Or mamisita sa silingan aron maningil sa utang. Unsa man na may nang balita, inigingon nimo uy ang imong utang sus dautan gina nga balita sa nangutang nimo. Ana. Or moadto sa silingan aron mangaway. Labaw na gitingaling moadto kas imong silingang nasod aron imong rakrakan, aron imong bumbahan, kinsa pa kay malipay ana imong gubaton. Mo nang kalibutan karon nagsubo tungod aning mga gubat nga ginagmay nya ang pinakadako karong gubat kanang Russia ug Ukraine. Nasubo ang kalibutan, lisod kay nang duaon kayo para paarakan kag mga missiles. Di ba? Kamo gusto mo duaon mo sa inyong balay og mga fighting jets o nya bombahan inyong balay, lipay mo ana, mingo mo yes, igo gid akong balay. Mo ana mo? Mo na ro itong style mangaway sa silingan nya nindot ra ba kay tarog inawayay kay di na kamulakaw og silingan, anha na lang kas imong cellphone, imo nang ibas imong mga isig katao. Anha ng away sa social media gani, anha ang pinatyanay sa social media. Luoy kayo. Nakaron dadaning tulo sa imong kinabuhi. Unsa tuyo nang dadon? Na, limot na. Huway kahadlok. Kuhaan ang imong kahadlok. Ikaduha, ang gugma nimo sa Ginoo. Nga ikatulo, ang maayong balita. Nay, nindot kay Maria diri gisulti ang maayong balita, ingon siya. Usas iya mga gisulti ba? Gipukan niya ang mga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Ang mga dato iyang gipapahawa nga walay dala o gibusog niya ang mga gigutom. Pagkanindo ta pagkasulti, no? Sige, lingay mong tupad. Yung na dato ka. Inya mo yung gani arang-arang, yung na bantay-bantay, basig mulakaw ka nga gigutom. May gina siyang balita. Kay kasagaran na ba nato mingon gigutom ko wa ko'y kaon perti na kong pobriha mo bitan na manuktok ana mga sakyanan dai gingon. Igsunod ang panuktok ako ng ablihan, bulahan kadtong mga gigutom, alaot kadtong mga adunahan, ayaw na pangayo kay bulahan na ka. Larga dayon. Masa na sakto na dili. Mayo balita na niya. Ayaw na mo pagsigig pangayo kay bulahan ang gigutom. Kay mangayo mo tagaan mo di mabusog na mo, din asad mo bulahan. Ana no. Mo na og napublika ayaw na pangayo sa Ginoo nga madato ka. Kay bulahan kamong mga kabos matod pa ni Kristo. Giripit man ni Kristo kaning awit ni Maria. Ang sa patoy giingon dire, gipatibulaag niya ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw.
Gipukan niya ang mga hari. O mga inana ba? Gituboy niya ang mga mapaubsanon. Muna, kung magdala ta ani, di tingali ingon ka perfect ni Maria, pero magdala ta ni aning maong mensahe, kanabang mobisita ka sa imong isig katao, dala ang imong garbo sa imong kakabos, garbo sa imong kasakit, garbo sa imong mga dimalas sa kinabuhi, garbo sa imong pagkasinalikway o pagkatinamay, magdaa ka na, daghan kaing malipay. Kaya makakita man sila ng halano, mauba, halano, di ba no? Pero magdakas imong mga alahas, magdakas imong dako kayong kwarta, magdakas imong daghan kayong mga degrees niya, mao ginay imong isang yaw nga graduate kog summa cum laude, na anakoy doktor ingon anip, ang ako sa mga tulo ka anak mga summa cum laude. Sus, praise the Lord yo kayo. Ang katong imong giduaw nga iyang anak wa gitawon maunor magsigiton, alano la kauwaw nako, kauwaw nako. Sus, ako nakapamalit ko kani. Kuan man ni Chinese man ni nga gold, tagkuan man ni siya tag 40 carats. Ay gamay ra kung palitan ni 2 million ra gini siya. Alano kauwaw nako, ano man nga kauwaw ba nako. Wa man gani ko diri gani. Maana ba? No. Pero mingon ka, kami biya day, wa biya may kaon. Siya, ay okay kayo, basta makaalagad lang ko nimo din alano kanindot. Salamat yo kayo ha. Ano siya? Imong anak siya, pulos yun hagbong sa eskwelahan. And siya, mao ba? Niya, usap imong gibati. Ay, sus, nalipay ra ko kay naaman buhi man. Mas importante ba yung kinabuhi kay sagrado, di ba? Maingon sa tong usa, ang ako ra ba sad hagbong, ako ra ba tong ikasab-an, halano kaluoy sa akong anak, ang iya ganit tulog yung kabuk hagbong nya, tulo kabuk ang nahagbong, lipay man gani siya, sayop man dito kong gibuhat. Di ba? Arang-arang na lang sa ning ako kay ang duha nakapasar, ang usaray na hagbong, iya tulog yun. Imong bana dahil sa, ay sus, siging inom mo nya na naman sa gani bagong kabit. Ka, usa mo imong gibati siya. Sus day, pasayloon ra gina nato kay mao ginay mission aning atong pagkaasawa. Ako sakit baya, maghilak baya ko, pero nalipay lang sad ko nga gitagaan ko sa Ginoo kalig-on kay love pag ginako akong husband hasta gini iyang kabit na sakit atong niaging simana, ako giatiman dito dayoy kay wa gyud taong nagatiman in taon kay iya man ang gipuyo og bahay nga gitago na niya kay bawon ko asa gapuyo, akong giatiman gilugawan ako kay gitonsillitis ana. Kala dewa ka mabuang. Ayan siya. Anong buang man nga? Lipay man kong gaalagad. Pero sakit ba ya? Mingon dito siya, alano ako nga akong bana, manigarilyo lang ako ng kasabag maayo, di lang maulig sayo, ako ng yaw-yawan, kaniganing iya hasta gong kabit iyang gipangga, arang-arang pa dining ako. Sa to pakalipay gapo na, di ba? Mao na siya kalipay, nga Diyos nun. Ako naning kamot sa kuana ginagmay, di ba? Proud kay kos akong pagkamangunguling, proud ko nga nagatiman kog papang paralyzed, igsoong paralyzed. Proud ko ana, proud kong ginganlan kog bugo sa una, na bright sad, proud sa kong ginganlan kog batignaong na namin bakas inyo, gibasted ko sa kong uyab, proud ko, nga hapit ko maghiko, kay kibuwagan ko sa kong uyab. Ako ginang kinasing-kasing. Karon unsay resulta? Lipay. Di ba? Daghan ang malipay. Moduaw kog mga lugar, muulpot sa kalipay ang mga tao, mosyagit pa. Pader siya. Hala gyud, munos-nos ko silang naong. Pader ako na, sige. Wadyo ko malipay ani ang slot lagi makapalipay nako. Na ingon siya, mayon di padir, mo padala niya kog slot picture sa tabi nako. Sige siguro agi na padaka bakakon ka patay jud ka diya. Unsa ang pagpadala padir? Palawan lang oy og kana na tanawa lang nang ato dihang message sa inig misa nako kanang offertory na ana diha ang mga bank accounts, GCash account. Ayaw pagpataka ha kay mas scam ka. Ana din, mo padala niya ko padir. Akong sige check ko pa man gid ni padaan ako. Basin sa dog na lingaw pa sa to siya dito, no? Makahatag og kalipay nga. Ano
Ano malipay man ni sila muadto ko. Pero si Maria sa iyang lugar gitamay hangtod karon. Kinsa man na siya? Maria? Anak naman ng Maria. Kinsa na? Jesus? Anak man ng Maria. Si Maria wa gi-honor sa iyang kaugalingong mga silingan. Dinhi sa parokya wa gi magkirig-kirig aron magpa-picture. Manglakaw lang hilom kayo. Gani wa nagi malipay inigabot na ko. Wala nanas padir. Ang ilang hala nanas padir. Uy tarungan anyo diyan nanas padir. Tarungan na lang kasabaan na sa muron ani ron nanas padir. Mao na itawag niya angay ba kung mag-goal niya na dili kay bulahan kadtong mga sinalikway, bulahan kadtong mga tinamay, bulahan ka mo kung dili mo tagdon sa inyong isikataw. Asa man na nako makuha ang kabulahanan, mas bulahan ko dinhi kay jutay ray mo tagad, ako'y magsigig paningkamot og tagad. Jutay ra dinhi ang magsigig duol nako aron magpa-picture, ako'y kanunay nga moduol aron mohatag og instruction. Gani ang uban nila magsige nagpanalipong dunggan nanasa. Ako'y magtudlo nila unsay maayong buhaton, panahon sa ilang kasakit, panahon sa ilang kalisdanan, pero di gid sila mangutana Pader, kumusta man ka, naglisod na kakaron, nasakitan ba kakaron? Dinhi ko makakuhag kabulahanan, ipaambit na ko sa uban. Mo to giingnan nako dito ang taga Bohol, dito man ko gikan gabi nako ni travel ko og 24 hours. Dili 24 hours kay nigikan ko dinhi alas 5 sa hapon, nauli ko gabi kuan alas 10:30. Hapit na alas 11. Pilam na ka oras. Sugod alas 5 atong ni aging adlaw nya mauli kay kaugma o alas 11 sa gabi the following day. Taas-taas na sobra 24 hours. Mura sa kog ni travel gikan sa Nazareth ngadto sa Jerusalem aron lang ko muhatag og usa ka oras nga talk. Usa ka oras nga talk niya mo travel ko og 28-30 hours aron makatalk og usa ka oras. Worth traveling ba na? Worth para nako bisag 5 ka minutos akong talk magatubang kog mga tao nga naglayat-layat sa kalipay og nangandoy nga makabati sa pulong sa Ginoo. Worth na kayo bisag 3 days pa akong travel, bisag kulba pa akong travel. Pagdayon akong talk, nag-CR ko, CR sa ko, sige Pader, darang CR Pader. Pag human ako CR, pag sud nako ang kanang ilang screen nga pultahan na aman day natangtang nga screw nga nag-ana, nakahit akong bukton na pertim pagka samara, nagtinambalay na sad mi didto, naku namoy bitadain, namoy kanang agas namang dugo dire. Insyaallah, unsa man ni pa niya, wala gahuwat ng mga tao dito. Naku tambali usa. Yan ang ilang ko naggapas ana. Ingon itong usasan nga nagtanang siya, hipusan ng gapas kay naanay dugo ni Pader basig masantos ni siya. Ato nang tipunon kay kanang relax na siya. Nya ingon ditong usa, unya kanang imong kamot, maura ba nagapahid, mahimo na sa nang relax kay nitapot ta sang dugo Pader dia. Ato sa nang putlon kay ato nang tigumundaan kay masantos niya ni Pader. Nako unsa may mamatyan og masantos natitanos sa inyong screw diha siya pultahan ngano wala ninyo ayuha inyong pultahan nga nagtuwa akong gianaan ang screw perti ligon kay ba sa ato pa dugay-dugay na gito siyang gana perti pagkaugbuka diha lawom-lawom maganinig jutay buti ba kani matitanos ni muongot naman niya kung ba sunod adlaw basin pa di ay masantos pa bitaw nga igsoon naana siya bisag risgo matud pa ni Maria bisag kamatayon pa nako basta gisugo ko sa Ginoo himuon ko na og makahatag ka nag malungtaron na kalipay nindog na ta mga malipayon